Lakaw ng gwapo. Nagutaw. Nadre. Yo, may buntag yung tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. So shout out din no sa tanang ni share sa kuang video no. Katong sa longboard competition sa San Remio. So salamat kay sa inyo ha no. Og karon nga ga kay mao na ron ang adlaw nga sa ilang competition nya gabi ko sa gang uwan. Pero may gani hunong na. Ang problema kay sila si Charles, nagikan sila si Charles no, yan ato si Idol nga paabot ko sa gawas. So wa pa siya mo reply. So paabot na siya reply niya. Hapit na dire. Ayo, og dili mapasan ta dito. Inana na lang ko tong baton kay medyo nadugayan sa kong mata kay kapoy jud yung lawas yun. Dul. Morning na Dul. Morning Dul. Kisa rin nasa yung t-shirt Dul. Kaya Ako ang idol. Mahay ka na. Idol ka na sa Sa pakita Dul. Shopping Sara. Naiyak sulit diri akong dinadaan. Hulman ko. Kaya mo Dul. Nang scam mga Dul. Tingnan mo ka nagika na mo. Opa day. Wayzon! Simuta daw. Simuta magbaho ba? Pakasiwan. Spicy, sir. Spicy mo din. Pwede ra Dul. Apili ginununan Dul. Matik na Dul. Ako inununan na order ako inununan. Salamat Sisa. Salamat Dul. Bida ang saya. Kamara. Ang hero man na subangan noon. Nandiyan kay. Mana hoy? Ayag eh. Ayos buang. Ikuha na lang almon. Ganoy TV ba? Pura ka rin. Dito sa Wingkad, man. The living legend. Padala lang daw. Ayun. Dulay Jun. Alam mo, palihan na rin. Magdawa ng Angie. Uy, gitu ulit. Sobrang kami sa Madang Kalinaw. Era bread. Tulad zahat. Ya, bread. Ito pa, muna bread. Patay na, shut up. Oy, yabo gasolina. Oy, shut up bro. Ora, yeah. Sawa, pasan sa. Ano ba yung makmak? Oh? Kumpare kong si Makmak, nahilig og talpak. Tol si sir. Sana wag naong. Tol si sir, hapit na niya dire. Tama na siya. Ngarin ako, ha? Bye. Okay, bye. Agawal mo akong sweepers. Ngayon Marshall, sweepers malagi ka. Hindi ko na nagigit po. Ini mo dia? Aw. Videoan ko nimo ko. Videoan ko nimo ko. Oh, gi-video tikaw ka. Cabo yung itagwartay. Yung itagwartay. Ma'am, pa-register ko ma'am. Pa-register ko ma'am. Easy 50. Dirian na ta karon sa ano? Spot sa magkuan lumba ang kuan. Awasahan competition dahil sa longboard diri sa San Remio no. So good luck sa akong yuyo. Amigo yuyo. God bless you ah. Good luck sa race. Amping ko. Amping ka. Ayo kay makulbaan mo kang ingno ka camping. So manilig sa migtiwas dire. Tara nga naman. Sinja tayo. Good luck again. Sunod ka ato sa. Good luck. Nang gisi nang giato yo. Kita no. Nguntag pa sunta. Good luck. Ito na. Hey vlog, welcome to my guys. Yeah. Adol, unsa man imong gibati ron dul? Guba ron. Kumusta man imong preparation sa karong lumba dul? Wala preparation dol kay Busy si katog. Kapoy lawa. Unsa kay Relax gapon. matik. Good luck dul. Thanks. Uy, mo ba ni? Muna. Yuy. Sa una ko. Daplin bata. Kailangan ko bata taas. Pero nga nagawag dia Jerman unsa Jerman eh.
Unum. Gusto kaya ikaw? Dili siya taninyo eh. Kapuya. Kapuya. Lami, hindi ko siya makita. Ang kanala ko ng tabon ni pagamit. Gana nila eh. Dol. Hoy! Ganoy TV, shout out. Dol. Good luck, good luck. God bless sa tanan. Nice. Mabili kag tubig diri gaw. Tubig daw. Yes. Pakai shooter lang ko na diya, Brax. Ay, shooter lang yun. First hit ni mga katambay, first hit ni. Class B competition eh. Second hit o nga ga, second hit. Ano yung tao? Third hit, third hit. Okay na ka, Dol? Okay na, Dol? Rider, rider. Rider. dito ka, Igboy. Naipadong ka ni, rider, rider. Kaya para makaibaw, may naipadong. Rider! Ranga. Dul. Jokas, right? Bye now. Sa tanan sa kuan Class B competition. Shout out kang kuya no. Kuya. Dagan ka ko. Sticker. Salamat kaya. Sige ba. Okay ba, kapila na nga hit o unsa ni nga kuan kategory basta kay video sa diri. Alnoy. Ito darah betul. Dol. Bira. Ikon kamay. Kita. Board.
Yo gudul. Selamat. Power kayong kulang po dul. Lord. Talnoy. Tiga. Babae niyo. Save, save. Babae niyo. Lans lah. Oh, menit doon may padung. Dulu kira ka dul. Nice, nice. Oh, kau kira kau? Wala ka malamba. Sapot ko baby. Kan masuk ke bangku baby. Yang berat. Jangan gumukuan. Kira ka dia. Hi vlog. Welcome to my guys. Sorry kayak gini, wajah ko ka. Say hi, Kiray. Nagtarong yung usbag. Ako yung Andres Layo no, kaya gisapot ang master dito eh. Stress ya. Squatro na kito. Ada kang ano? Idol Helburn Jimenez. Oh. Ang cute ng San Remillo no. Patirador mo? Patirador mo. Utan kinaon eh. Utan. Uy, inikuan ko no ba kay? Kuan ko no ni siya ko no. Naiga ko no ipuli. Sagot ka. Sagot ka, Brad. Tako ko na kay Espiritu, Brad. Nemin. Tagadamag. Magpulis ka dol? 5 tagadamag. Magpulis ka matik. Uy. Ayos ka. 5 ko na tagadamag si mo nga. Kaya hatag. Hatagay. Sige mo panuwag ba nang mamasluyo? Sumo. Relax ra kayo. Okay ra ka, Brad. Brad. Tayo minaw ba? Kaon na gede ko na tambal eh para may ilom. Nana, Brad. Na. Brad. Mayo, Brad. Wah, bisa. Yoyo tuh persa, yoyo tuh. Gaw, Ter. Pila mo katoy ko nakita sa mga huli mo? Kita, magwata ko. Kupya kayo, sipra kayo eh. Terto ba? Kaya fans oh. Shout out to a million fans around the world. Ganyan ganito no? Daos na to dia. Oh, shout out din sa mga amigo ni Tilo dito no. Ang gaus nga. Why nangan hi kami ring duhay. Sa atong mga buang. Masig busy kay sila ginabuhi sad. Okay siya bobong na. So, ganiya first to si Bobong. Ya. Mentag magpadayon tayo pagka first.
akin! Rider, rider, rider! Bagit. Barung-barung. Kira. Iya. Tapi. Nabuhi man. Mana yang dalam bah? Ada. Oke, Raden, barok naman. Yuyu. Ya, yang ah. Laos. Ready. Laos nih. Nggak kayu.